Okay, so maing hapon sa tanan. So ni ana po nanasabta sa atong pagbasa sa ato ang Biblia, no, sa Bisaya nga pinulungan. Okay, so igsuon na ta sa Deuteronomy chapter 19 karon nga adlaw. So hopefully atong maduha og chapter karong adlaw na pud, no. So kagahapon tulo ka chapter tong nabasa karon. Hopefully nga maduha or tulo kung napatay time, no? Okay, so before ta magsugod igsuon, magampo sa ta. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Dalaygon og mahimayaon na mo nga Dios. Salamat kayo, Lord, niningtak na Ginoo. Kiningtak na mong gihala diha kanimo karon nga time, og Ginoo ikaw mong ginaimbitahan nga mamuhat, Lord, sa mong taliwala, o God. Lord, imong nakita among mga kasing-kasing. Lord, pasaylua kami kung aduna kami mga kalapasan nga nahimo batok kanimo, Ginoo, batok sa mong isig ka tawo, Lord. Hinluay mong kasing-kasing ug hunahuna, o God. Limpyuhi kami pinagisi mong hamili nga dugo, Lord. And pasaylua kami, Lord, sa mga sala nga nahimo batok kanimo sa hunahuna, sa mga sinultian, sa mong paggawi, Lord, sa tanang aspeto sa mong kinabuhi. Ginoo, pasaylua kami. And Lord, thank you kaayo nining ka pribilehiyo, Ginoo, nga makabasa, makapaminaw sa imong pulong nining taknan. I pray, Lord, nga kadtong tanan nga mutan-aw og maminaw ani nga video, Lord, sila usab, Ginoo, mapanalanginan pinagisang ngalan ni Jesus. And Lord, I pray nga dili lamang sila, o God, apan ilang tibuok panimalay, Ginoo, mapanalanginan usab, o God. Lord, salamat kay sa imong pagabuhaton, dalaygon ikaw sa walay katapusan. In Jesus' name I pray. Holy Spirit, have your way. Amen. Okay, so sa chapter 20 na di ay no? Karon sa Deuteronomy chapter 20. Okay, so mao kani ang mga balaod bahin sa gubat. Okay? So sa verse 1 ingon, kung makigubat kamo ug makita ninyo nga mas daghan kay kaninyo ang inyong mga kaaway, ingon man ang ilang mga kabayo ug mga karwahi, ayaw kamo kahadlok kay nag-uban kaninyo ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Verse 2, sa dili pa kamo mudasdas ang pari mo tindog sa inyong atubangan ug moingon sa mga sundalo, pamati kamo katawhan sa Israel, karong adlawa muasdang kamo sa inyong mga kaaway, ayaw kamo kabalaka o kahadlok kanila, kay ang nag-uban kaninyo mao ang Ginoo nga inyong Dios ug siya maoy makig-away. Amen. Ang Ginoo maoy makig-away. Okay, ngundre ang Ginoo nga inyong Dios ug siya maoy makig-away alang kaninyo ug maghatag kaninyo sa kadaugan. Hallelujah. Thank you, Jesus. No? Ang Ginoo ang mag-una kanila. Ug mao lang po na sa tuwa gihapon igsuon kung diha ta sa Ginoo mo dangop, siya ang mag-una nato, no? Siya makig-away alang kanato. Verse 5 niingon, ang mga opisyal moingon usab ngadto sa mga sundalo, kung may usa kaninyo nga nagtukod og balay apan wala pa niya kini ikahalad sa Ginoo, mahimong mo pauli siya kay tingali unyag mamatay siya sa gubat ug lain ng tao ang muhalad niini ngadto sa Ginoo. So na siya exemption, no, katong mga nagtukod og balay nga panahalad. Okay, verse 6, og kadtong may tinanom nga mga paras apan wala makapahimulos sa bunga niini, mahimong mo pauli siya kay tingali unyag mamatay siya sa gubat ug lain ng tao ang makapahimulos niini. Verse 7, og kinsa kadtong kaslunon, mahimong mo pauli sa ila kay tingali unyag mamatay siya sa gubat ug lain nay makapangasawa sa iyang pangasawunon. So nay mga excuses, no, nga gialaw ang Ginoo para sila dili mo apil sa pakigubat, no? Verse 8, ang mga opisyal modugang sa pag-ingon sa katawhan, kinsa kadtong nahadlok o kulang sa kaisog, mahimong mo pauli siya kay tingali unyag mahadlok na lang usab ang mga kauban sama kaniya. Ug human ang mga opisyal makigsulti sa mga sundalo, kinahanglan nga magpili og mga pangulo sa matag pundok, no? Okay, verse 10, kung sulungon ninyo ang usa ka syudad, kinahanglan nga inyo kining tanyagan.
tanyagag higayon sa pagtugyan sa ilang kaugalingon. 11. Kung mudawat sila sa kalinaw ug muabli sa ganghaan ug pasudlon kamo ang tanang lumulupyo niini, pugson ninyo sa pagpatrabaho ug sa pag-alagad kaninyo. Apan kung dili sila mutugyan sa ilang kaugalingon, palibutin ninyo kini sa inyong kasundaluhan. Unya, kung itugyan na sa Ginoo kaninyo ang maong syudad, pamatya ang tanang lalaki didto. Verse 14. Apan pamihagan ninyo ang tanang babae og mga kabataan. Panad-a usab ninyo ang kahayupan ug ang tanang kabtangan. Pahimuslin ninyo ang inyong mga inilog nga tinugyan kaninyo sa Ginoo. Ang nga gitugyan kaninyo sa Ginoo. Verse 15. Mao kini ang buhata sa tanang syudad nga atua sa layo, dili sa mga nasod nga kasikbit ninyo. Okay, verse 16. Apan sa mga lumulupyo sa mga syudad, sa mga nasod nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, kinahanglan nga walay ibiling buhi ang mga Hitihanon, mga Amerihanon, mga Kanaanhon, mga Perisihanon, mga Hibihanon o mga Jebusihanon, sumala sa mando sa Ginoo. Buhata kini aron dili kamo nila pahisalaagon sa pagsunod sa ngilad nga mga seremonyas nga gihimo nila alang sa ilang mga Dios, no? Mao gyud ni ang gikasiglagan sa Ginoo kanang naay gisimba og nga laing Dios ang mga tao, no? Mao na siyang gipamatay sila. Kay ang maong mga buhat sala batok sa Ginoo nga inyong Dios, no? Kanang magsimba daw tag laing Dios, sala gyud na siya batok sa Ginoo. Nya masuko gyud ang Ginoo ana, no? Verse 18. Kung napalibutan ninyo ang usa ka syudad sa taas nga panahon aron pagpugos sa katawhan sa pagtugyan sa ilang kaugalingon, ayaw ninyo pamutla ang mga kahoy nga anaa niini. Makahimo kamo pagkaon sa mga bunga niini. Ang mga kahoy dili tawo nga angay ninyo iapil sa pagpatay. Hinuon, mahimong pamutlo ninyo ang mga kahoy nga ang mga bunga dili makaon o gamiton kini sa inyong pagsulong sa usa ka syudad nga nakig-away kaninyo hangtod nga inyo kining mailog, no? Okay, so naapatay oras mga kaigsuonan. So lami nga tong padayon, no? So chapter 21 na ta. Oh, praise God, no? Napatay oras. Okay, so ang itagaan kini siya og uluhan nga ang pagsulbad sa hilom nga pagpatay. Oh. Okay, verse 1. Kung didto sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, may makit-ang usa ka tawong patay sa usa ka hilit nga dapit apan wala mahibalui. Wala mahibalui kinsay nagpatay kaniya, kinahanglan nga ang inyong mga kadagkuan ug ang mga maghuhukom muadto ug sukdo nila ang gilayon sa mga lungsod nga duol sa nahimutangan sa minatay. Verse 3, ug ang mga kadagkuan sa lungsod nga labing duol niini magkuhag bata pa nga baka nga bayi nga wala pa magamit sa pagtrabaho. Unya, dadon nila kini dito sa patag nga wala umaha ug may mga nagdagayday nga sapa ug didto lubagon nila ang liog niini. Kinahanglan nga motambong ang mga pari aron maoy muhusay sa tanang kaso kay gipili man sila sa Ginoo nga inyong Dios aron pag-alagad kaniya ug pagpanalangin sa katawhan sa ngalan sa Ginoo. Unya ang tanang kadagkuan sa lungsod nga labing duol sa dapit diin nakita ang taong gipatay, kinahanglang manghunaw sa ibabaw sa baying baka o sa baying baka nga gilubag ang liog didto sa sapa. No, naapot sila himuon nga seremonya. Simunumduman nato ekson nga kining akong gibasa Old Testament pa ni siya, no? So ang ilang ihalad kung naay mamatay, kung naay makasala or kung naay dautan nga nahitabo sa ilahang dapit, naagid sila buhaton nga pag-sacrifice o kanang mga
hayop, no? Pero timan-an nato nga sa New Testament wala na gi-allow sa Ginoo nga napatahimo ang sakripisyo, kay ang iyang sakripisyo, ang dugo ni Kristo Jesus, more than enough na nga mo cover sa atong mga sala o sa sala sa tibuok kalibutan. So hindi na ta kinahanglan maghalad-halad pa o para pasayloon ta, no? Kay gihimo na ni Kristo Jesus ang pagbayad sa atong mga sala, no? Kay ang Roma 3:23 nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. O Roma 6:23 man siguro to, no? So mao to nga dili mao to nga kini nga sa Old Testament ni. Okay, so verse 7, kinahanglang moingon siya or sila, dili kami maoy nagpatay ni ining tawhana ug wala kami makakita sa nagpatay kaniya. Busa pasaylua o Ginoo ang imong katawhan, ang Israel nga imong gikuha gikan sa Ehipto. Pasaylua kami og ayaw intawon kami pakasad-a sa kamatayon sa taong walay sala. Mao kini ang paagi nga dili kamo silutan tungod sa kamatayon ni adtong walay sala kun buhaton ninyo kini sumala sa sugo sa Ginoo. Okay, so verse 10, kun sa inyong pagsulong itugyan kaninyo sa Ginoo ang inyong mga kaaway o mahimo ninyo silang mga bihag, unya sa inyong mga binihag, mga babaeng gwapa nga inyong gikaibgan o buot pangasawon, mahimong dadon ninyo siya sa inyo og pakiskisi niya ang iyang ulo, og paputli ang iyang mga kuko, og pahukasa sa iyang bisti sa pagkabinihag. Magpabilin siya dito sa inyo og magbangutan tungod sa kamatayon sa iyang mga ginikanan sulod sa usa ka bulan. Human ni ana mahimo na kamong magpuyo ingon nga magtiayon. So ing ana ra ilahang kuno na sila dapat sundon nga rules sa ilahang kanang before sila maminyo atong mga babae nga dili sama sa ilaha. So 14, apan unya kun dili ka na makauyon kaniya, hatagi siya sa iyang kagawasan aron makalakaw na siya bisag asa. Ayaw siya ibaligya o lipuna kay imo namang gipahimuslan ng iyang pagkababayi. Okay, so verse 15. Kung ang usa ka tawo may duha ka asawa ug pulos sila mga anak ug batang lalaki, apan ang unang anak dili iya sa gihigugma niyang asawa, inigbahin na niya sa iyang katigayunan ngadto sa iyang mga anak, kinahanglan nga ang bahin nga maangkon sa usa ka panganay dili hatag ngadto sa anak sa babay nga iyang gihigugma, kundi adto gayud kini ihatag sa panganay nga iya sa babay nga wala niya gihigugma or wala niya higugmaa. Kinahanglan nga iyang ilhon ang panganay nga mao ang anak sa babay nga wala niya higugmaa ug hatagan niya dubling bahin kay siya man ang una niyang anak, busa may katungod siya sa pagdawat sa bahin sa panganay. Okay, so masupilong anak, verse 18. Kung may anak nga lalaki nga gahig ulo o masupilon o kanunay lang dili motuman sa iyang mga ginikanan o dili lang gihapon mosugot bisan pag gisilutan siya, ang iyang mga ginikanan may katungod sa pagdala kaniya ngadto sa hukmanan atubangan sa mga kadagkuan sa syudad nga iyang gipuy-an. Unya suginlan nila ang mga kadagkuan nga ang maong anak nila gahig ulo, masupilon, mausikon, palahubog ug dili mosugot kun sugoon. Unya batuon siya sa tanang lumulupyo sa syudad hangtod nga mamatay siya. Sa ingon nga paagi, malimpyuhan ninyo ang inyong lungsod sa tanang pagkadautan
ug masayran kini sa tibok Israel ug mahadlok na sila nga mobuhat og daotan. Verse 22. Kung patyon ang usa ka tawo tungod sa kalapasan nga iyang nahimo ug gibitay ninyo sa kahoy ang patay niyang lawas, kinahanglan nga dili kini magpabilin nga magbitay sa tibok gabii. Kinahanglan nga ilubong ninyo siya sa maong adlaw, kay kun dili ang patayng lawas nga gibitay magdala og tunglo sa Dios ngadto sa katawhan. Kinahanglan nga dili ninyo paghugawan ang yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ipadayon nato sa chapter 22 no, kay murag sumpay siya. Kung makabuhi ang baka o karniro sa inyong isig ka Israelita og inyo kining hikit-an, ayaw kini pasagdi kun dili ihatod kini sa tag-iya. Kung layo ang inyong gipuy-an o wala ka makaila kaniya, dad-a ang hayop sa inyo aron magpabilin kini didto, hangtod nga mahiadto sa inyo ang tag-iya niini. Unya iuli kini kaniya, mauusab kini ang buhata sa iyang asno o bisti o bisan unsa nga iya sa imong isig ka Israelita. Ayaw kini pasagdi. Okay, verse 4. Kung makita mo ang asno o ang baka sa laing tao nga na matumba sa dalan, ayaw kini pasagdi. Tabangi hinuon ang maong tao sa pagpatindog niini. Ang babayi kinahanglan nga dili magbistig linalaki og ang lalaki kinahanglan nga dili magbistig binabayi. Kay kasilagan sa Ginoo ang inyong Dios ang mga tao nga magbuhat sa ingon. So na about sa pagsinina diri no, dili pwede ang mga babae magsuot og pinalaki og ang mga lalaki di pwede nga magsuot og pinabayi. Okay, verse 6. Kung makakita kamog salag sa langgam diha sa kahoy o sa yuta nga may mga piso o mga itlog nga gilumluman, ayaw iapil pagkuha ang inahan sa mga piso. Buhii ang inahan apan mahimong dad-o ninyo ang mga piso. Kung buhaton ninyo kini, magmauswagon kamo og mabuhig dugay. Wow, no? Bisag langgam di ay, no? Grabe ang specific instruction diri ba, no? Ningon nga kung makakita mong salag or makakita tag salag diha sa mga kakahuyan. Nya na ay piso og kanang nainahan, no? Buhian ang inahan pero pwede nimong dalaon ang piso or ang itlog niini. Kung buhaton nimo kini, lami kay napa siya promise masig kana ra mong buhaton no. Ingon diri kung buhaton nimo kini, magmauswagon ka o magmauswagon ka mo og mabuhig dugay. Wow, no? Kana lang nga buhaton igsuna na dayoy promise gikan sa Ginoo. Verse 8. Kung magtukod kamog balay, kinahanglang butangan ninyog barandilya ang atop, kay kundili lagmit nga may taong mahulog niini og kamoy pakasad-on sa kamatayon sa maong tao. Okay, so verse 9. Ayaw kamo pagpugas og duha kamatang sa binhi diha sa inyong parasan, kay kun buhaton ninyo kini, did-an kamo pagpahimulos sa bunga sa inyong ubas o sa abot sa laing tanom. Ayaw lumpunga pagsangon sa daro ang baka ug ang asno. Ayaw pagbistig panapton nga hinimo gikan sa balhibo o sa lino nga giusa paghabol. Butangig burlas ang sidsid sa inyong kupo. Verse 13. Kung ang usa ka tawo mga sawa, unya tapos sa iyang pagpakighilawa sa babaeng iyang gipangasawa, muingon siya nga wala siya mahigugma kaniya, ug pakaulawan niya ang maong babae pinaagi sa pag-ingon nga iyang nakita nga dili na di ay siya ulay, ang mga ginikanan sa babae makahimo sa pagdalag mga kamatuoran ngadto sa hukmanan at tubangan sa mga kadagkuan sa lungsod nga putli ang ilang anak. Unya ang amahan moingon, akong gipaasawa niining lalaki ha,
ang akong anak, apan karon moingon siya nga wala siya mahigugma kaniya. Unya, gipakaulawan niya siya og gibutang-butangan nga dili na ulay. Apan ania ang mga kamatuoran nga ulay ang akong anak. Unya ilang bukharon sa atubangan sa kadagkuan sa lungsod ang panapton nga gihigdaan sa gabii sa kasal nga may mansa sa dugo. Busa, kinahanglang dakpon ang maong bana sa mga kadagkuan sa lungsod ug latuson. Ug multahan pagayud siyag 100 kasalapi nga plata ug ihatag kini ngadto sa amahan sa babay tungod sa iyang pagpakaulaw sa usa ka ulay nga Israelita. Unya, magpabilin siya nga asawa sa maong lalaki ug samtang buhi siya dili mahimong bulagan niya kining maong babayhana. 20. Apan kun matuod ang pasangil nga dili ulay ang maong babay, kinahanglan nga dadon siya ngadto sa pultahan sa balay sa iyang amahan ug ipabato sa mga kalalakian sa lungsod hangtod nga mamatay siya, kay gipakaulawan man niya ang Israel pinaagi sa pagpakighilawas sa wala pa siya maminyo ug nagpuyo patipon sa iyang ginikanan. Sa ingon, malimpyuhan ninyo sa dautan ang inyong katilingban. 22. Kung ang usa ka tawo makighilawas sa babayeng minyo na, siya ug ang babay kinahanglang patyon aron malimpyuhan ninyo ang Israel sa maong daotang buhat. 23. Kung sa usa ka syudad ang usa ka tawo makakitag babayeng ulay nga kasulunon sa laing lalaki ug unya gipakighilawasan niya ang maong babayi, kinahanglan nga dad-on ninyo silang duha didto sa ganghaan sa syudad ug batuon ninyo sila hangtod nga sila mamatay. Kinahanglang batuon ang maong batan-ong babayi kay bisag diha siya sa syudad wala man siya musinggit sa pagpakigtabang ug ang lalaki kinahanglang batuon kay gipan na mas tamasan man niya ang babay nga kaslunon ngadto sa laing lalaki. Sa ingon nga paagi mahinluan ninyo ang inyong lungsod sa maong daotang buhat. So grabe ang ilahang patakaran sa kaniadto, no? Kung mao ni ang buhaton karon sa tuang henerasyon, daghan kay mga matay ba, no? Pero ang Ginoo grasya kaayo kay karon, although ginadili gihapon siya pero dili naman ipapatay nga ipabato ba, no? Nga diha pagid sa public. Ang karon sa tua, pwede ra man siya kasuhan, pwede ra presuhon, no? Pwede ra ipaminyo na lang og dayon. Naay mga kuan sa tuang case to case basis karon nga kanang mga options unsay buhaton aron nga ma-absuelta ang mao nga buhat. Apan kaniadto sa Old Testament, diretso jud ipapatay gyud kung makit-an sila, no? Wala sila laing option, ipapatay para mahinluan ang ilang lungsod sa kadaotan. Padayon ta, verse 25. Apan ko ng batan-ong babaeng kaslunon, luguson, dito sa hilit, ang lalaki lamay patya. Ayaw ninyo hilabti ang batan-ong babae kay wala siya makasala. Ang balaod bahin niini sama ra sa balaod bahin sa usa ka tawo nga makapatay og laing tawo. Gilugos ni ining tawhana ang babae nga kaslunon didto sa hilit nga dapit og bisag unsaong pagsinggit sa batan-ong babae nga kaslunon aron magpakitabang walay makatabang kaniya tungod kay hilit man kadtong dapita. Kon lugoson ang usa ka babaeng ulay nga dili kaslunon ug may makakita kanila, kinahanglang muhatag ang lalaki og 50 kasalapi nga plata ngadto sa amahan sa babae kay namasttamasan man niya ang kadungganan sa maong batan-ong babae. Kinahanglan nga pangasawon niya siya og dili gayud siya makabulag sa babae sa tibuok niyang kinabuhi. So murag kani siya mao ni ang kanang gina-practice sa tuwa karon ko na ay mga ingana nga cases. Pero okay. Kasdalasan sa Old Testament patyon jud, no, pero kini naa siya kuan nga
kanang kung dili di ay kaslunon unya gilugos, pwede ra nga iyang pangasawon og dayon unya mobayad siya. Okay, so verse 30, dili mahimo nga mga sawa o makighilawas ang usa ka tawo sa asawa sa iyang amahan, kay kini magpakaulaw sa iyang amahan. Okay, hallelujah. So mao kadto igsuon ang chapter 22, no? So atong nahuman karon ang chapter 20, 21 og 22. So glory to God, no? Atong nahuman ang 20, 21 og 22. So hopefully magkita na pud ta usab, no? Ugma, grasya sa Ginoo, no? So salamat kay igsuon nga naa gihapon kadiha karon. Imo kong giubanan hangtod na human ang atong pagbasa sa pulong sa Dios. And I hope nga naatay na ibaluan or nakutlo karong karong higayuna sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo. So una nga akong ma-remember nga nagpabilin sa akong hunahuna na kanang pagpakasala dili gyud siya kuan ba? Kaniadto sa Old Testament, dili gyud siya kanang si tawag ana forgivable bitaw nga wala lang kay buhaton, no? Naa gyud sila ginahimo na mag-sacrifice sila og mga kanang animals, no? Hayop kanang baka, karnero. Unya paghuman kung naay parehaan ng lugos nya makit-an, ipabato hangtod mamatay, no? Pero sa tuwa sa New Testament karon igsuon, kung naay makit ang nakasala, ginaawhag gyud ta nga mo release og forgiveness, no? Pasayloon gyud nato ang tao. O makaana jud ko nga lisod siya. Sayon ra siya isulti lagi, pero kung ikaw ang hingtungdan, I know, lisod siya buhaton igsuon. Mao nang nanginahanglan gyud gihapon ta Ginoo bisan og kanang tan-aw nato kitay tama unya nasakitan man ta, no? Unya lisod man mag-forgive unya sahay pod kitay nakasala. Kinahanglan gyud nato ang Ginoo, either kita ang nakasala or kita ang nasad-an. Kay ang pag-release og forgiveness igsuon di jud nato na kaya kung wala ang Ginoo, no? Grasya og tabang ra jud na sa Ginoo igsuon nga makapasaylo ta sa laing tao. Kay kung wala gyud lagi ang Ginoo, lisod kaayo magpasaylo, no? Una bitaw imong mata sa mata, kinabuhi sa kinabuhi, kamot sa kamot, kana nga kuan prinsipyo sa Old Testament man na. Kay dili wala pa ang kana bitang mag-release og forgiveness nga pareha kay giula naman ni Jesus Christ lagi ang iyang dugo dito sa cross. Mora gyud to ang atuang kapital bitaw nga makaingon ta nga Lord, pasaylo ako sa akong mga sala. Nya Lord, akong pasayloon tong mga nakasala kanako, no? Kanaana ba? Katong gihimo ni Kristo Jesus dito sa cross, kuan na gyud to kanang more than enough na nga mo ning bayad sa tong mga sala igsuon. So ako pud ani karon reminder, no? Reminder sa ako and I hope sa imuha pud igsuon nga mudangop gitas Ginoo permente kay lisod nga natay permente kimkimon sa tong kasing-kasing, no? Bisan og gamay nga kasuko sa laing tawo, mo forgive gyud ta igsuon. Salamat kita sa Ginoo kay dili na ta ipabato ba, no? Dili na ta ipabato sama aning atong gibasa karon nga ipabato hangtod mamatay ang tawo nga nakasala bitaw. Kay kita nakasala pud ba ta? Dili ta maingon nga katurang tawo nga atong gikalagutan ang nakasala. Napud tay part nganong naglagutan ang nga tawo tungod kay naa siya gihimo sa tuwa. Nya kita pud napud ta gihimo silahan, no? Kumbaga vice versa ba? No, sa high lisod na siya i-accept. Pero ato lang yung hunang-hunaon nga napod tay nahimo nga nang na contribute sa mao nga kanang kasuko nato dito sa iyaha o sila katong tawo pod nasuko pod siguro sa tuwa. O siguro ikaw rin nasuko sa tao nga imong gisugot gikasukan niya katong tao nga imong gikasukan wa siya kabalo nga nasuko ka. So narag yun na sa tong kasing-kasing igsoon, no? Release tag forgiveness. Hallelujah. Lord, salamat sa imong forgiveness, Ginoo. Og so, igsoon, salamat kaayo dalagon ang Dios sa walay katapusan. I hope nga ang Ginoo mamuhat sa imong kinabuhi karon sa imong kasing-kasing. And I hope nga ang Ginoo padayon magapanalangin kanimo uban ang imong tibuok panimalay. So igsoon, kita na punta sa sunod higayon. Salamat kaayo sa imuhang pagpaminaw. Dalagon ang Dios.